Maayong adlaw kanatong tanan mga igsuon nako diha sa Ginoo ug ang akong mga friends diha sa Facebook. Anaa kita karon sa lalom sa atong ah, YouTube channel anang Jesus Dual Nature Vlog og diri sa ubos ning ako ang FB page sa ang yanong mga pulong. So, igsuon ko, murag nabaguhan ako. nini, nining ato ang nining panahon na kay tungod kay mga upat tingali ka bulan nga wala na ako makablog sa YouTube tungod kay gigamit katong ako ang gamay nga ako ang studio. Pero karon mag-una ni nga akong studio nga dinhi na nga atong paghimo. Kung mahimo sa usa ka semana makaduha ako mo vlog dili man tong didto nga bisag unsang orasa pwede ako. So karon murag ako nang gikuan nga magpadayon ako ni ining ato ang I think atong channel. Yan eh. So mo live ako ani igsuon ko karon pero i-upload na to ngadto ni sa ako ang YouTube channel ang Jesus Dual Nature Vlog. So, igsoon ko ang mga bag-o nga mga nga nakatanaw niining ato ang channel. Kanang ipahinumdum na ako nga kining mga wali na ako din hindapita nga akong ipaambit kaninyo nga biblical Bible ko na kay Bible commentarista ako. Kini igsuon ko Trinitarian Jesus Dual Nature Universalism view. Buti ba sabot igsuon ko duha ang kinaiyanan ni Hesukristo. Trinitarian na. O Trinitarian ang akong pagka-Trinitarian ako kuno sa. Kining akong pagka-Trinitarian buti pa sabot tulo ka ang Dios tulo ka being di man ta makaingon na nga mga persona gyud na sa kay ang Dios nga Tinoo dili na siya persona, espiritu na ug ang espiritu di gyud na siya makita. Omnipresent na siya sa tanan lugar og wala siya ilawas. Wala siya ilawas. So buti pa sa butig ko ang Trinity nga espiritu dili siya bulag. Kung ibutang na lang nato persona kay mao man ang nakuan nahimula ng persona ang Dios sa diha nga si Kristo nahimong tao. Okay? Pero ang iyang gitawag nga man dili na siya persona. Pero tungod kay nagpakatao siya gianak gitawag siya nga anak sa tao tungod kay ningaagi man siya kang Maria. O nagpakatao siya nga naparihan nato. 100% siya nga tao. Okay? O nahimo siyang kalag. Kalag na, igsuon ko. Di na lang kung mabasa ang mga teksto, kung imong tanawon, anaa na sa Juan 1 ngadto sa 4 o sa bersikulo 4 kung imong 14 nga imong ikuan sa tawagan ni imong i-pass forward kana mamataw nga si Kristo nahimo gayong tao. So, duha ang kinayahan ang usa, nahimo siyang anak sa Dios. Karon pagkaanak sa Dios, na ba siya amahan? Wala siya amahan nga biological nga si Jose nga bana ni Maria. Okay? Ayaw nga si Maria walay bana. Okay? Og naay sila anak pagkahuman ni Hesukristo pagkatao kang Maria, nanganak sila. Mga unom tingali tanan ang anak apila si Hesukristo, si Kristo maoy kamagulangan. Pero sa samtang nga buros si Jose sa kasaluatan nagingon wala niya hilabti. Virgin si Maria, pero pagka mga anak na gani, ay siyempre, dili na siya virgin. Ken siya mga anak. Malagmit to, mga matod pa, wala ko masayop, mga 4 ka lalaki, ug 2 ka babae. Naana, di na lang ko mag-iskot kay aron dili ako mataas kining akong pag-vlog kaninyo. Kining akong pagpaambit kaninyo. Ako mong gisulan sa to paduha ka nature. Ang tunod siya nga Diyos, tungod kay nga Diyos siya. Dili siya bulag nga Diyos. Igsuon ko. Ang Trinitarian tulo ka persona ibutang na lang nato tulo ka persona nga dili bulag sa usa ka Dios kay ngano wala nay lawas walay bukog ang Dios og
si Kristo lang ang nahimong tinuod nga tao nga pareha nato nga makita. So mo di ba sabot sa pagkatao ni Kristo nga gitawag niya nga amahan, ang iyang amahan mismo ang kadtong nagpadala niya nga Trinity. Pero dili siya bulag kay nga gipuy-an man siya sa Espiritu Santo. Naa kaniya ang Espiritu Santo og naa usab ang amahan og naa usab ang iyang espiritu nga naa nga dili bulag sa Dios. Amen. Ingon na ang Bible para ka makasabot, mao di na ang Trinity. Dili ka laay mga uban nga mo naglibog sa Trinity. Kaya ang ilang pagtuo nga ang Trinity na ay lawas, nga naitapad. Nahinumdum ako atong kang Kibuloy, na naay nang kang Ili Soriano, na nangutan na ba'y lubot ang Diyos? Tingin mo si Ili, nga kung walay lubot ang Diyos, o sa may ang ilingkod, kay milingkod man siya dito sa tuwa sa Diyos. Igsuon ko, wala kasabot si Ili, ana. Kay nga ang tinuod, may mga tao nga magkuhan sa Biblia, mangumentaryo sa Biblia, nga literal. Igsuon ko, ang Biblia, mas mubasa na ta sa Biblia karon ha, ang Biblia, gikan sa Genesis nga atong basahon ron, hantod sa pinadayag, halos na mga figurative language and symbols o mga simbolo o mga figures of speech. Bisan ganing parable igsuon ko. Ang parable ni Jesucristo dili na mga yano. Okay, kay musulti si Kristo sa kadaghanan pinaagi sa sambingay. O katong iyang mga apostoles kundi nakasabot kay sambingay iyang hubaron. Amen? Okay. Ato kita kay aron kay universalism ni ang akong topic ha tungod kay universalism ni. Igsoon ko ang akong pagka-universalist nga pagtuo nga Jesus dual nature theology o ganang tawag na ako nga theology nga walay labot ang yawa. Daghan nga mga universalism nga mga sikat, mga karaan gyud nga ang ilang pagtuo nga apil ang yawa. Igsuon ko walay labot ang yawa. Pakasala sa pagbuhat sa mga anghel, igsuon ko tarong na naa si Lucifer na tulo na mga archangel, Lucifer, kaning si Michael and Gabriel. Katong si Gabriel, di ba? Mao to'y nagpaila kang Maria pagkaburos nga naagburos siya. Og si Michael pod diskutan pod na og si Lucifer. Kana si Lucifer igsuon ko pakasala ni Lucifer nahimo siyang iyawa. Okay? Gitawag siya nga Satanas. Og diha igsuon ko namatay sa espiritu ang anghel. Ang kanang kamatayon ni igsuon ko ang yawa karon nga gitawag ang yawa, patay nga espiritu na siya. Bisan siya naggawom, bisan pagbutang nato nga mag sulti siya, makasulti siya kay ngano ang yawa puro pareha gyapon na sa Dios. Ang Dios makasulti siya. Mahimo magpakita siya bisag unsang mga butang nga physical. Mao gyapon ang Dios. Ang nakalahi lang sa Dios, ang yawa wala gyapon na ilawas, wala gyapon na kay ngano espiritu na siya pareha sa Dios. Pero ang nakadiferensya lang sa pagka-espiritu sa yawa, ang mga yawa lahi-lahi siya. Dili man pareha sa Dios nga Trinity nga usa ra gyud siya nga lukop ang tibuok universo ngayang mas dako siya sa universo sa iyang gihimo. So ang yawa mao na nga mo travel. Okay? Pero ang Dios dili mo travel. Kay ngano naa siya sa tanan dapit. Amen. So adto kita igsuon ko karon makakuan mo nga pakasala sa anghel nadala ni pakasala ni Lucifer nadani niya ang tulo ka isa katulo man na kabahin. Okay, katulo man na puro na sila na ay mga sakop. Nakuha gyud niya ang nadani niya ang 1/3 sa mga anghel. Ang 2/3 nabilin o mao nang kang Michael o kang Gabriel kay mao man mga archangel. So siya na ang kuan didto gipalayas siya dito na di na siya dili na siya tarong kay pakasala siya ay patay siya sa espiritu. Pero kining akong ipaambit ninyo, paghimo sa tao, naghimo dayon siya tao. Paghimo sa tao igsuon ko. Pero ang tao dili na espiritu, gihimong kalag ang tao. Ang kalag timani kung unsa ang kalag nganong moingon ako nga si Kristo tinuod nga tao,
Tungod kay ngano nahimo siyang kalag. Ang mga mananap gani gitawag na kalag. Ngano nga gitawag kalag? Tungod sa dugo. Ang kinabuhi sa mga mananap ug tao anaa sa iyang dugo. Naa sa Leviticus 17:14 na. Okay? Buti pa sa buta na igsuon ko, kung mawadang kag dugo, patay ka. Di na ka maginawa. Okay? Pero sa espiritu igsuon ko, bisan nagginawa ka, nga tao, ng paghimo, nan, patay ka sa espiritu. Kaya ngano man di ay igsuon ko. Okay, ato na yung kuanon diri sa magbasa na ta sa Biblia, igsuon ko. Diri sa Genesis 3, nagingon, akong basahon igsuon ko ha. Sa tanang mananap nga gibuhat sa Ginoong Dios, ang bitin mao ang labing limbungan. Gipangutana sa bitin ang babae, gidid-an ba di ay kamo sa Dios pagkaon sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman? Okay. Timan di dayon na kanang mingon ako, kini dili ni literal nga bitin. Dahil uban nga bitin daw. Dili kay kini sila usan ni gibutang ang tao pag himo ka nga danugi, gibutang sila sa Garden of Eden. Dito sa Garden of Eden, dito ang yawa. Dito sa kay duha ka kahoy ang gisgutan ani. Ang kahoy sa pagila sa dautan og maayo. Nga dili sila pakaunang gibawalan gyud sila ana. Og ang kahoy nga gitawag nga kahoy sa kinabuhi. Naay mga bunga ana. Ayaw ing na nga ang bunga nga naay mga bunga nga naay klaro nga mga prutas kani dili ni literal igsuon ko. Ang uban mo ingon nga kadtong kahoy sa kinabuhi prutas, gisimboluhan ra na siya igsuon ko dili literal. So, mao na nga dili sila paduolon. Apan nahaylo si iba dito. Mao ni nga atong basahon nga sa tanan mananap nga gibuhat sa Ginoong Dios, ang bitin maong labing limbungan gipangutana sa bitin ang yawa, ang babae, gididan ba di ay kamo sa Dios pagkaon sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman? Okay? Gididan man, tinuod gididan na. Kining bitin ha, mabasa ni nga ang bitin, dili ni bitin nga nagkamang nga makasulti. Gisimbula na ni giyawa ko sa Revelation, mangyawang karaang bitin nga maong yawa. Kay kini siya bakakon ni. Okay? Tungod kay makasasala. Okay? Bitin, okay. Mitubag ang babae. Makakaon kamo. Makakaon kami sa mga bunga sa tanang kahoy sa tanaman. Gawas sa kahoy nga anaa sa taliwala niini. Gididan kami sa Dios sa pagkaon og bisan gani sa paghikap ni ining kahuya. Okay, duol man siya dito. Atong kahoy nga ginadili. Kung supakon namo kini, mamatay kami. Ogoy. Tanawa ha. Mamatay kami kung supakon. Mingon ang bitin dili tinuod nga mamatay kamo. Okay? Gisulti kini sa Dios kaninyo kay nasayon man gud siya nga kun mukaon kamo niini maabli ang inyong salabutan ug may sama kamo kaniya nga nasayod unsay maayo ug unsay dautan. Buti pa sa butani nga sa wala pa sila makasala di ay inosente di ay sila. Okay, inosente sila. Pero ayaw na nga dili sila makadawat ug mga unsa dia kayo na sila na ay freedom of choice. Gitagaan sa Ginoo nga gitagaan sila freedom kung musugot bagid sila nga dili mutuman bagid sila sa iyang gisugo. Apan gisupak igsuon ko karon namatay gayon sila diretso diha namakagyud ang bitin. Pero ang labing tinuod kung tao kita moingon namatay ba di ay nga dugay pa man mamatay ang kuan sa espirituhanon nga kahimtang patay diretso na igsuon ko. Pero sa physical nga pagtanaw wala man. Kay nakigistorya pa man siya danog iba. Gani ang bitin, nakikistorya nga patay man na sa espiritu. Nganong patay man sa espiritu na ang tao pagkasala, igsuon ko. Nganong namatay sila. Tungod kay kang kinaiya sa yawa, nahiusa dito. Ang kanang prutas nagsimbolo na sa kinaiya sa yawa, igsuon ko. Nga unsang sala, sala. Ang atong pagkamalawayon, ang atong pagkabakakon, ang atong tanan nga dautan buhat, igsuon ko. Mauna ang kinaiya sa yawa nga gipaambit kang Adan o uban sa iyang mga anak nga kitang tanan tao. So karon naunsa man ang tao patay sa espiritu ato nang ipadayon. Okay. Sa bersikulo 6 na taigsoon ko. Sa pagkakita sa babae nga ang maong kahoy na manindot kayo ug lamiang kanon
ang bunga niini ug makapahimo kaniya maalamon mikuha siya sa bunga ug gikaon niya kini. Unya gihatagan niya ang iyang bana ug mukaon usab siya. Pagkahuman mikaon usab siya kay haylo po niya si Adan in taon. Ang labing tinuod sa Bible nagingon nga si Adan wala ilara sa sa wala mailad. Ang una nga nakasala si Adan, si Iba na una nakasala o gipaambit si Adan kay siyempre iya kung asawa pinanggagon niya si Iba. Ning kuan man siya, nakalimot siya sa sugo sa Dios. Di nakasala usab siya. Pagkahuman gayon nilagkaon, naabli ang ilang salabutan ug nakita nila nga hubos diay sila. Busa naghimo sila mga tapis gikan sa mga dahon sa kahing igira aron itabon sa ilang lawas. Timan igsuon ko, dili ko moingon nga literal nga mahubo ni sila. Igsuon ko, lalimang ka kung tao ka, igsuon ko, nagpuyo ka dito sa anang mabugnaw nga lugar ana, kay siyempre daghang kakahuyan, o patay ka. Ang labing tinuod ani nga nag-ingon ani nga hubo sila, ang pagkahubo igsuon ko, makasasala ka. O, hubo gani ka, makasasala ka, igsuon ka. Nakasala sila, walay malisya nila, ibutang nato. Kaya nga, mga inosente man sila. O, ito man mga inosente sila. Pagkasala nila, tanawa, naabli ang ilang, pagkakaon nila, naabli ang ilang salabutan, ug nakita nila nga, hubo diay sila. Busa, nahimo sila mga tapis gikan sa mga dahon, sa kahoy ug gigir, aron itabon sa ilang lawas. Okay? Kunuhay, gitabon kay nga naulaw sila. Kaya ang sala igsuon ko makaulaw na nga buhat. Makaulaw na nga buhat ang sala. Gibutang nila diri, kini tanawa nga sambingay ra ni dili ni literal pero sa espirituhanon nga atong paghubad igsuon ko gihuban na ako sa espirituhanon nga kahimtang. Okay? Ingon na ako usa ko ka Bible commentator igsuon ko. Nasayod ako kung unsa ni siya ako nang hubaron ngadto sa espirituhanon nga kamatuoran. Parehagod kang mao ni nahitabo kanang daghan mga pastor nga nang di magkasinabot sa pagsabot sa Biblia. Napareha sila kang Nicodemo pagkuan ni Hesukristo nga pagkuan nga kung dili ka mataw pag-usab dili ka makasulod sa gingarian. Ang pagtuo ni Nicodemo nga ang pagkatao pag-usab nga mubalik sa bakan sa literal apan gisultihan ni Kristo nga sultihan ko ikaw nagingon si Jesucristo sa kamatuoran. Ang kamatuoran igsuon kung musulti ako physical di gyud nakasabot kay ang kamatuoran igsuon ko anaa sa ang tinuod nga kamatuoran anaa sa espirituhanon. Amen. Mao ni nga kining physical itiman nga naay espirituhanon nga implikasyon. Okay. Sa pagsanop na sa adlaw, nadungog nilang Ginoong Diyos nga naglakaw sa tanaman busa mitago sila sa kakahuyan. Apan ang lalaki gitawag sa Ginoo, hain ka ba? Muingon ka nga ang Diyos wala kuan man ang Diyos, omnipresent man na, makabalo kung asa diya. Pero ang pagsulatan ni gisulat ni Moses sa tawhanon nga ato ang buti pasabot sa physical nga ato ang pagsabot. Okay? Ang lalaki mitubag, nadungog ko ang imong paglakaw sa tanaman ug giabot ako kahadlok ug mitago ko kay hubo man ako. Kinsa may nagsulti kanimo nga hubo ka? Nangutana ang Dios. Mikaon ka ba sa bunga sa kahoy nga dili ko kanimo? Ang lalaki mitubad. Ang babae gihatag sa mo kanako maoy naghatag kanako sa bunga sa maong kahoy nga mikaon ako niini. Wala dayon siya mo admit sa iyang sala. Yung babae dayon nang iyang kuan tungod man sa babae imong gihatag nako. Mao nang nga nahilo siya. Okay, fast forward kita so para dili ta madugay. Og moingon ang Dios miingon og ang Ginoong Dios miingon sabitin ay fast forward nako. Ang babae sa 3 siningon ang Ginoong Dios nangutana sa babae. Kaya mangingnan ang babae man nagatag. Nganong gibuhat mo man kini? Ang babae mitubag, giilad ako sa bitin, busa mikaon ako niini. Ay kadagang karon mangingilad igsuon ko sa Facebook, daghan mangilad kanilang daan sa political nga mga vloggers, kung mutuo ka ana, na diay mga fake news. Kini timani dili ni fake news ang ako vlogger ko, pero
religious vlogger ko. O dili ni fake news. Kay naatay gibasihan nga tarong dili natutuison ang kamatuoran. Okay. Ang Ginoon Diyos miingon sa bitin ay ang babae minto magiilad ako sa bitin. Okay. O ang Ginoong Diyos miingon sa bitin, tungod ni ini silutan tungod ni ini silutan ka. Ang bitin ng gingnan sa Ginoo. Ikaw lamang tanan mananap nga mahiagom ni ining tungluha. Okay. Sukad karon magkamang ka na pinaagi sa imong tiyan ug mukaon ka kanag-abog sa tanang adlaw sa iyang imong kinabuhi. Tanawa kung imo ning literal na ay mga uban nga mga magtutudlo, mga pastor nga maingon ay di ay ang bitin sa una makasulti di ay og naglakaw. Karon mao na di ay kay gitunglo nagkamang na. Ang pangutan nagkaon ba na ang bitin og abog? Di tanawa masipyat yun ang tao kung imong iliteral kini nga kuan busa igsuon ko timan nga ako Bible commentator dili natutuison ang kamatuoran. Okay. Og magkaon ka sa tanan adlaw sa imong kinabuhi. Siyempre magkaon og abog kay nga ang tanan tao mamatay man kay unya mabasa nato nga na iya nang na gamhanan ni na iyang na ulipon na ang tao. Tanawa. Himon kung magkaaway ikaw ug ang babae ug mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Dugmo ko niya ang imong ulo ug paakon mo ang usab ang iyang tikod. Di man na ang kaliwat sa bitin unsa kay pakasalan niya lang adan ay bani gipalayas na sila. Og mao ni nga kuan kini nga propesiya ni nga ang kaliwat sa babae ang mga tao ug ang iyang kaliwat siyempre kaliwat sa demonyo na okay kay daghan man na kaliwat magkuan na maglinumtanay na mahimong kaaway sa imong kaliwat ug ang iyang kaliwat tanawa dugmo ko niyang imong ulo ug paakon mo sab ang iyang tikod tanawa ningingon diha ang Dios nga mahimong kaaway dugmo ko niyang imong ulo ang ulo sa bitin ug paako niya ang iyang tikod. Kini timan ni propesiya ni kang Hesus dito sa cross nga namatay sa kay siyempre gamhanan ang bitin. Pero gidugmo kang daan ang iyang ulo. Makapaak ba day ang bitin kung gidugmo kang ulo? Sa ulahin na nga akong vlog anak kung ano na aning kini nga kuan, imalangan ta. Basta kay diri nakasalan ng babae. Unya gisilutan dayon ang bitin igsuon ko. Unya, sunod, gingnan na. Ug mingon siya sa babae, dugangan ko ang imong kalisdanan, inig pa namkon mo. Ug ang kasakit sa imong bation, inig panganak nimo. Apan bisan pa niini mangandoy ka, gihapon sa imong bana, ug siya maoy magbuot kay nimo. Tanawa igsoon ko tungod sa babae, imbes nga sila equal sa pagbuhat nila nga magdumala sa mga butang sa kalibutan naunsa naman igsuon ko na ulipon na hinuon ang babae sa lalaki. Mao na kung imong tanawon nining sa Biblia ana ngano ang mga babae wala na murag lang na nilag ulipon sa Old Testament ang mga babae. Swerte lang na pipila lang ang mga pinili sa Dios nga dili maulipon. Amen. Mao na nga mga babae wala ra na sa Old Testament tungod sa sala ni iba. Unya miingon siya sa lalaki tungod kay nagpadani ka man sa imong asawa ug mikaon mo sa bunga sa nga gidili ko kanimo mahimong tinunglong yuta tungod sa imong gibuhat. Maghago ka pag-ayo sa tibuok nimong kinabuhi. Una pa kini mohatag sa ug ibong alang kanimo ang abot alang kanimo. Muturok sa yuta ang mga sampinit o mga sakbot alang kanimo o magkaon ka sa mga bunga sa mga tanom sa kapatagan magpatulo ka sa imong singot o maghago pag-ayo una pamuhatag kanimo ang abot sa yuta hangtod mo balik ka sa yuta nga imong gigikanan hinimo ka gikan sa yuta ug sa yuta ka mo pauli. Igsoon ko tanawa pagkamatay wala sama sa kong gingon nga wala dayon direkta nga namatay siya. Pila pa to ka tuig
Si Adan nga kuan hapit mag-isa ka libo tingali itong kang Adan kinabuhi nga usa siya mamatay. Oh? So, wala mo ingon minig ka matay adto ka sa langit o diin ka sa impierno mo adto. Wala. Balik ka diri sa yuta. Kay diin ka sa yuta. Mao na nga naa diha sa lubnganan igsuon ko ang mga patay tuwa pa karon sa yuta igsuon ko. Pero ang iyang espiritu, lain na lang istorya, nga naa dito sa Dios pero wala ta moingon og adto sa langit. Okay ha? Basta ka, siyempre kung asa ang Dios to ang langit. Okay. Sa to pa gisilutan igsuon ko. Pasturan kita kay para dili na ta maglangan igsuon ko. Okay. Unya miingon ang Ginoong Dios karon ang tawo na sama na kanato ug nahibalo na siya unsay maayo ug unsay daotan. Tanawa ha. Tinuod yun ay. Nga, mabright yun sila. Oo. Kaya nga, naparihan naman ng tao. Naparihan na daw kuno kanato nga ang Diyos. Nga, tanaw, unya mingon ng Ginoong Diyos. Karon ang tao, nahisama na kanato, og nahibalo na siya unsay maayo ug unsay daotan. Naparihan na gyud kita sa Diyos, no? Kinahanglan dili siya tugutan pagkaon sa bunga sa kahoy nga naghatag og kinabuhi. Aron dili siya magpabilin buhi hangtod sa kanturan. O tanawa, kisa to papatay siya gyud tinuod, patay sa espiritu. O gyud. Kana dili na pagkaonon kay kung magkakaon to siya, eternal life to igsuon ko. Eternal life to. O ako mong isgutan ng eternal life, giabrihan ra ni sa panahon na ato sa New Covenant, na panahon ni Kristo. Okay. Dili malangan ta ani. Busa naghatag og kinabuhi. Okay. Busa gihingan lang sa Ginoong Dios ang tao, gihingin lang sa Ginoong Dios ang tao gikan sa tanaman sa Eden, gipaugmad sa yuta nga iyang gigikanan. Gipapahawang Dios sa Dios ang tao o gibutangan niya ang sili nga niya ang silangan sa tanaman sa Eden ug mga kirubin ug usa ka espada nga nagdilaab ug nagtuyok-tuyok ug wala yung makaduol na sa kahoy nga naghatag kinabuhi. So, pagpahawa dito sa Garden of Eden nga gitawag na ko simbolo og langit nga ilang kahimtang kay wala sila mga problema dito, pagkasalanan nila impierno na igsuon ko. So ang tao igsuon ko anaa sa impierno nga kahimtang. Mo kini igsuon ko na ako'y gilikayan di ay nga wala na ako makuan diri iskutan na to kay nahuman naman ang akong kuan ni ako'y punto nga alang kaninyo. Ginganlan sa lalaki ang iyang asawa nga iba kay siya man ang inahan sa tanan mga tao. Si iba ang kuan ang inahan sa tanan tao. Ug nagbuhat ang Ginoong Dios alang kang Adan ug kang iba ug mga sapot nga panit sa mananap ug gibistihan niya sila. Igsuon ko mo ning grasya sa Ginoo. Bisan gisilutan sila, paduguan sa Dios. Gipaduguan og buti pa sabot. Gipasaylo siya sa ilang sala na gani. Gipasaylo kay gipaduguan naman to, gibistihan na sila sa Dios. Ang kadtong dugo simbolo to sa pagpasaylo. Okay? O kadtong panit sa ilahang pagkaulaw nila. So, ang tao lang nga gipalayas na kisa Ginoo. Apan dito gingon nako nga gitag na nga ang kaliwat sa bitin ug ang yawa mag-away ug kana nagsimbolo na kang Kristo dito sa krus igsuon ko. Kaysa pag dito sa krus igsuon ko nagingon si Kristo nga amahan ko, nagingon siya, pasayloa sila kay wala sila nasayo sa ilang gibuhat. Sa wala pa gani, di ay siya dispiras, na ay sila nadungog, nasa nga dalugdog dito sa Juan 12, 31-32, ngadto sa 33, dili na lang nakukutlong kay aron dita madugay. Nagingon dito sa Juan nga, kini, kung iisa na ako gikan sa yuta, kabigo na ako ang ningingon siya, niining panahon na, sa 31 ha, 12, niining panahon na, akong gihukman ako ang nagmando nining kalibutan na. O sa to paggihukman, gipahawawa. Walay labot ang kalawasan, gihukman niya ha.
kuna. O kung iisa na ako gikan sa yuta, kabigo na ako ang tanang tao nga rikan ako. Wala magingon ang mutuo. Wala moingon dihang mutuo. Tanang tao kabigo niya nga rikang Kristo. Sa ito paduguan niya ang tanang tao. Mao nang universalism igsuon ko. Walay labot ang yawa. Walay labot ang yawa sa iyang pagkamatay dito sa krus. O gipasaylo niya ang tanang tao igsuon ko. So ang pangutana igsuon ko, natuman din ang kuan. Nga moingon ako dito sa krus na natuman nga napaakang gyud siya. Pero gidugmok na ang iyang ulo. Kaya nga ipapahawa siya. No? Sa wala pa siya mamatay, dito naman siya sa gidugmok na ang ulo. Ano, wala na siya ang yawa. Ang yawa, igsuon ko karon din wala na gahom ang yawa. Walay gahom ka na to igsuon ko. Sa ato kitang magtotoo kay ang Espiritu sa Dios ana ka nato kitang mga magtotoo. Pon mangigsuon ko ana ang mga pangutana diha igsuon ko ninyo nga naa nambrad nganong patauhon pamantaron ta maluwas sa sunod na nato mga igsuon ko kay malangan na ta. So kinira nga akong gipaambit kaninyo igsuon ko murag taas-taas ni kay introduction nato kaniha kay akong gipaila kung unsa ang akong Trinitarian Universalism view nga si Kristo tinuod nga Dios, tinuod siya nga tao. Nagpakatao siya kay aron paluwason ang tanang tao. Ug mauna dito sa krus ang tanang tao giluwas sa gahom sa kamatayon. Ug ang tanang tao sa iyang kamatayon mabanaw pohon kay aron hukman. Ug sa sunod higayon ni gigusuon ko akong ipa matuod kaninyo kung nga kung unsa gayod ang universalism view nga Jesus dual nature. Kini si Brad Lando mga igsuon ko. Dagan salamat sa inyong pagpaminaw. Hantod na po sa sunod higayon. Dagan salamat sa inyong pagpaminaw.